Mabulokon og malampuson ang decoration contest nga gihimo sa Bureau of Fire Protection ning panahon sa Kapaskuhan. Migawas ang creativity sa mga bombero nga mipanindot sa ilang mga fire trucks. Report ni Nico Sereno. Napo ka mga fire station sa Tibok Centro Visayas ang misalmot sa fire truck decoration contest sa BFP 7. Nag-iyahay og pabunggahay sila sa pagpanindot sa ilang mga fire trucks nga giapil sa kompetisyon. Apan gawa sa creativity ug artistry nga gipakita sa mga misalmot, ang importante matud sa BFP ang advokasya ug kampanya batok sa mga insidente sa sunog nga mo'y ilang tinguha nga makabot. Gihimusab sa SRP grounds ang programa ug awarding sa mga midaog. Kundiin mikampiyon ang Toledo City Fire Station gisundan sa Mandaue City ug Cebu City Fire. May mga entry sab sa uban nga mga probinsya, gikan sa Siquijor Fire Station, Dumaguete ug Tagbilaran City. Gihimusab ang Christmas parade o motorkada sa mga gidayan-dayanan nga fire trucks. Milibot sa kadalanan sa Cebu City aron mas mapakatapa ang advokasya sa mga tao. Kay matud sa BFP, importante ang pagtambayayong aron mapabilin nga luwas ang komunidad gikan sa mga insidente sa sunog. Nico Sereno,